Mayong adlaw na sab kanatong tanan, ileb na itong maigsuon sa pagtuo diha ni Kristo. Kumusta naman mo diha? Hinaot ng tanong nga naata kanunay sa maayong panglawas, uban ang grasya sa Dios bisan pa man sa atong kabisi sa atong inadlaw nga panghinabuhian. Karong adlaw maigsuon, atong hisgutan pagbalik ang kinabuhi ni Padre Simanyangat ug ang iyang testimonya may labot sa iyang kamatayon, sa iyang after death experience. Tungod kay atong una tong video maigsuon, wala man kini nato makumpleto, gumikan kay nagka-problema ang akong cellphone, nagka-memory full siya, ug wala na kabutangan sa iyahang storage. So naningkamot ko nga akong ma-restore ang storage aron nga makahimo ko og complete video sa kinabuhi ni Padre Simanyangat. And thanks be to God, ako gi siyang na-restore. So karong adlaw ato ang himuon pagbalik ang video may labot sa kinabuhi ni Padre Simanyangat. Apan sa dili pa nato kanasugdan, ato una kining unhan sa atong hamubo nga pag-ampo. Duyogi ko ninyo kitang tanan sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo ug sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuotin sa yuta mimi sa langit. Ang karon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, mayingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Berhen sa Fatima, igampo mo kami. Berhen sa Lourdes, igampo mo kami. Berhen sa Guadalupe, igampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw pag-usab nga atong tanan. Sama sa akong giingon ganina, ato karon nga himuon ang kompleto nga video ni Padre Simanyangat mga igsoon bahin sa iyang kasinatian, sa iyang kamatayon. Nya mao kini ang iyahang testimonya nga iyahang gisulat. So kuha man sa Indiano man siya, gi-translate ni og Bisaya ni Brad Sok Fernandez. Nya kini mga igsoon, dako kayo ni siya og kanang ikatabang nato kaning testimonya ni Padre Simanyangat tungod kay sayod ta nga gamay ra nga ato ang nasayran bahin sa kinabuhi o man sa kamatayon. Na kini ang testimonya iyang gisay sa idinhi ang mga hulagway bahin sa impierno, sa purgatorio o sa langit. Nga kita wala pa kita masayod bahin ni ana tungod kay niya pa man ta sa kalibutan, nagpadayon pa man sa tong panaw sa kinabuhi. Mao na nga akong gipaningkamutan gyud nga mapaambit kini ninyo tungod kay gusto nako nga sama nako nga nakabasa na niini og nasayod na niini, kamo usab ma-enrich sa maong testimonya ni Padre Simanyangat tungod kay usa ni sa mahimo atong giya sa atong pagpangandam sa atong panaw nin kinabuhi kung asa man unya ta sangko human sa atong kamatayon. Busa sa dili na nato nanganon ato nang sugdan. Nataho ako sa July 16, 1949 sa Kerala, India. Ang akong mga ginikanan, si Jose ug si Teresa. Sa panuigon nga 14 anyos, nisulod ako sa seminaryo sa Tirovalia aron pagtuon sa pagkapari. Human sa 7 ka tuig filosofiya ug teolohiya, naordinahan ako pagkapari sa Enero 1, 1975. Nag-alagad ako nga usa ka misyonero sa Tirovalia. Niadtong Abril 14, 1985, Domingo, nagsakay ako sa akong motorsiklo aron magmisa sa amihanang bahin sa Kerala. Kalit gidamagan ako sa nagaguros nga jeep. Gidala ako sa ospital, mga 45 ka kilometros gikan sa Hitabuan. Padulong sa Tambalanan, ang akong kalag mibiya sa akong lawas ug nasinati ko ang kamatayon. Diha nakita ko ang akong anghel nga magbalantay. Nakita ko usab ang akong lawas o ang mga tawo nga naghilak nga nagdala kanako sa ospital. Nasayod ako nga patay na gayud ako
ang akong anghel magbalantay, miingon kanako, dadon ko ikaw sa langit. Ang Ginoo buot makigsulti kanimo. Mingon usab kanako ang anghel nga pag ipakita niya kanako ang langit, ang purgatorio ug ang impyerno. So mao kato ang kasinatian ni Padre Jose Manyangat mga igsoon sa iyahang aksidente nga nitabo nga mao dito nga naaksidente siya, mao dito nga nitabo tong maong trahedya tungod kay dunay rason ug dunay purpose ang Ginoo bahin ato tungod kay gusto di siya nga makighimamat ni Father Jose Manyangat. Gusto ang Ginoo nga makikistorya ni Father Jose Manyangat. Unya kay dili man pwede musulod ang ato ang nga moadto ta sa langit nga dili ta mamatay. Mao na nga nasinati to ni Father Jose Manyangat. Dili panahon nga maka-experience ta og kanang gitawag nila og divine revelation. Pero usahay bunga sa tong damgo, usahay sad bunga sa tuang imagination kana bang natin mga pangitain. Pero sa case ni Padre Jose Manyangat, nakasinati gid siya og kanang dili sayon, medyo ngilingig kayo nga kasinatian tungod kay nadisgrasya magid siya og nasinati niya ang kamatayon. So ato gisunod karon ang iyang testimonya bahin sa impyerno. So gidala ako sa anghel nga to sa impyerno, makalilis ang akong nakita si Satanas ug ang mga yawa ug ang kainiton sa kalayo mga 2000 degrees Fahrenheit. Ang tubig mo bukal sa kainiton nga 95 degrees Fahrenheit. So dito sa impyerno mga igsoon gi tugan ni Padre Jose Manyangat nga ang suko day sa kainiton dito 2000 degrees Fahrenheit. Kaya ang tubig kuno din sa yuta kung mag-init og tubig labi na katong hilig kayong mamainit sa buntag no, hilig kayong mangapi, mag-init magita og tubig, mubukal day kuno ng tubig sa kainiton lang mga 95 degrees. So kung imong ikumpara sa kainit sa kalayo sa impyerno, layo kayo ang diferensya. 20 times ang diferensya sa kainiton ni ini. Unya sakit kayong nga bation nato kung dunay balita nga dunay masunog labi na katong nahitabo atong sa asam to dapita sa Cebu, murag sa kuan man siguro to sa asa ba to dapita sa Cebu nga katong nasunog bitaw ang tulo ka anak, murag nakabalita man siguro mo anak to upat ka bata, tulo ka igsoon og ang usa kauban ra nila sa balay nya sadto si nga wala gid sila matabang, wala sila maluwas nya napaay gid silang upat ka buok. Unya ang katong maong kainiton mga igsoon kung atong ibasi sa gisaysay ni Father Jose Manyangat 95 degrees ra to ang kainiton ato. Muna napaig naman gani sila sulod lamang sa 95 degrees Fahrenheit. How much more ang bation sa usa ka kalag nga sunugon dito sa impyerno. Muna kita mga igsoon samtang buhi pa ta maningkamot kita nga magbuhat og maayo nya kung makasala manggaling ta kinahanglan kita nga maginhulsol sa atong mga sala, unya moduol sa simbahan, moduol sa pare og mangayo sa sakramento sa kumpisal aron mapapas atong sala, unya malikayan nato na kanang maong impyerno. Ang kalayo sa impyerno labing mainit, bisag pilo-piloon pa ang kalayo sa tibuok kalibutan. Doon ako nadungog nga recollection nga matud pa sa recollection master nga ang kainit kuno sa ang kainit kuno dito dinhi sa yuta o kanang kalayo, ang kainit sa kalayo dinhi sa yuta mura ko nagbugnaw nga hangin ngadto sa mga kalag ikumpara sa kainit sa kalayo dito sa impyerno. Na unsa may kalainan aning duha ka kainit, kalayo sa yuta o kalayo sa impyerno. Ang kalayo sa yuta mga igsoon
gimugna sa Ginoo, kay ang Ginoo man gid mitag-iya sa tanan, wala man gyud nabuhat sa yuta nga dili pinaagi sa gahom sa Ginoo. So kana kalayo mugna na sa Ginoo nya. Ang purpose sa kalayo sa yuta maora gayud ang pagtabang nato, ang pagtabang sa mga tao sa unsang paagi, sa pagluto og pagkaon og paghatag nato og kainit aron dili ta tugnawon o aron dili ta ma-frozen. Pero ang kainit kuno sa impyerno dili gid para tabang. Ato ginhantiman ang mga igsoon, ang kalayo sa impyerno dili para tabang sa kalag, para silot gayud sa mga kalag nga nakahimo og dagkong sala sa wala pa sila mamatay. Nakita ko ang mga ulod nga nagkamang, nagsagit ang mga nagbugno nga mga tawo. May uban nga gidagmalan pag-ayo sa yawa. Ang anghel miingon kanako nga ang ilang kasakit gumikan sa mga sala nga dagko nga wala nila menholsoli. Dinhi atong nasayran nga ang sala gayod maoy magdala nato sa impierno. Madagko man o magamay, maimpierno gid ta. Nganuman kay ang langit mao man ang lugar sa mga balaan. Walay sala diha nga makasulod sa langit. Muna hagit ni nato nga samtang nagpadayon pa sa atong panahon ni kinabuhi kinahanglan gitang moduol gid sa sakramento nya. Diha sa simbahan dunay 7 ka sakramento ang gitanyag niini. Unya ang upat niini mao gayud ang makapapa sa sala. Unang sakramento nga makapapa sa sala mao kining bunyag. Mobitaw na kanang bunyag gitawag na og dakis sakrament. Kay kung dili ka mabunyagan, dili sad ka makapakumpisal, dili sad ka makasal, dili sad ka makapangalawat, dili sad ka madihugan. Mao na nga ang kining kumpisal kining bunyag maigsuon importante gayud kaayo kini sa atong kinabuhi. Muna ang mga bata nga bag-ong natawo sa